Usa ka lalaki nga most wanted sa PNP sa kasong acts of lasciviousness. Dakpan sa CIDG-10 sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Exclusive. Siya gina. Oh, good. Human positibong giila sa mismong complainant, kining usa ka lalaking suspect matud pa sa pagmolestya sa iyang minor de edad nga anak. Dali nga giaresto sa mga operatiba sa CIDG Lanao del Norte o CIDG Regional Intelligence Unit 10 ang 57 anyos nga lalaking residente sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ang suspect, top 3 provincial level most wanted sa kasong acts of lasciviousness niadtong 2022. Giabuso matud pa sa mga suspect ang usa ka 14 anyos ka batang babae. Lumapit po sa isa sa ating mga operatiba ang nanay ng biktima dahil 4 na taon na pong hindi nahuhuli yung suspect. Kaya gumawa po tayo kaagad ng tracker team, katuwang po ang Regional Intelligence Unit ng Lanao del Norte. And in less than a month ay nalocate po natin at ikinasa ang oplan pagtugis at paghuli ng suspect. Sumala sa inahan sa biktima nga samtang nagsakay kuno og habal-habal ang iyang anak, kinsa gimanihuan sa suspect, kalit lang kuno nga nagbinastos ang maong suspect. Hinimas-himas niya ang paa ng anak ko. Pinipilit niyang magpunta sa kanilang bahay. Takot na takot ang anak ko. Sa karon nakakustodiya na ang suspect ug nakatakda kining ipresenta sa korte alang sa disposisyon sa iyang kaso. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.